Kaiksonan may hapon, no? Salamat sa Ginoo nga nagita karon, gipili ninyo nga ania karon. Kung wala mo dari asa man mo. Posible naamo sa inyohang balay, yang pungad sa TV, tan-aw tingali mo unsa inyong gitan-aw ang uban, nag-shopping, uban pa, pero you have made it here. Therefore, you have made a wise choice. Pakpakan na to ang Ginoo ana, no? So mga kaigsonan, atong ipadayon no ang ato ang series mahitungod sa pulong sa Ginoo sa libro ni Mateo. Katong niagi nagisgot kita og kanay si Jesus Christ naman siya 12 katinun-an. Kani ang 12 katinun-an iyahang gitudloan, iyahang gitagaan og panahon, gimatuto, gitudloan unsaon mahimong epektibo sa ilahang buluhaton. Pag-ministry, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o hatag o alibyo usab sa mga tao no, nga nanginhanglan sa pisikal, espirituhanon nga panginhanglanon. So sa sa chapter 10, verse 1 to 15, si Jesus Christ iyang gikomisyon, no? Iyang paminaw niya nga ready na, no? Nga iyang ipadala iyang mga disciples. This is not yet mugid ang buluhaton, but gitrain niya nga ipadala. Wala na siya nag-uban kanila, kundi iyan ang gipadala iyang mga disciples sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o ayo sa mga masakiton o pagpakita sa milagro or gahom sa Dios sa katawan diha sa mga Hudiyo, sa ilang fellow nga mga Hudiyo. Now, gi-assure ni Jesus Christ nga makaya nila kaya siya maghatag og gahom og kapasidad nga ang ilang calling, ang ilang pagkatinawag isip disipulo or apostles ilang yung ma-fulfill. Ug mo po gina ang assurance ni Jesus Christ sa tuwa no nga sa tuang gitawag man ta sa Ginoo tagsa kanato to salvation in Jesus. Sa ngalan nga nakakaron ug nakaila ka kan Jesus Christ, pagbuot na sa Ginoo. Nga imo siyang nailhan, buot pasod, gitawag ka nga mahimo niyang anak, gitawag ka nga mahimo niyang katawhan. Apan naay laing calling nga gihatag sa Ginoo kanato, ismo na siya ang specific calling kung asa ka gibutang sa Ginoo karon. Kung ikaw usa ka empleyado, businessman, inahan, amahan, God's calling mo na para sa Ginoo si Muha. And then, gibutang ka diha because He wants you to be effective sa imuhang field and to glorify God and preach the gospel and of course, pagpakita sa Kristohanon nga gawi, no? Aron mahimaya ang amahan. Now, karong taknaa, atong ipadayon ang sugilanon. Okay? So, si Jesus Christ nagpadayon gihapon sa tudlo or instruct sa iyang mga disciples, ingon siya diri sa Matthew Kapitulo 10, versikulo 16, paingon sa 23. Akong basahon para maklarog yun. Timanin ninyo kini, sama kamo sa mga karnero, nga akong gipaadto sa mga mabangis nga mananap. Busa, pag maigmat kamo sama sa bitin, o pag malumo kamo sama sa salampati, pagbantay kamo kanila, kay dakpo nila kamo, ug dadon ngadto sa hukmanan, ug latiguhon kamo dito sa sulod sa ilahang simbahan. Isumbong nila kamo sa gobernador ug mga hari mahitungod sa inyong pagsunod kanako. Ug didto makasangyaw kamo sa maayong balita kanila og sa uban pang dili Hudyo. Kun sukit-sukiton kamo, ayaw kamo kabalaka kung unsay inyong itubag, ug kung unsao ninyo pagtubag, kaysa higayon nga mahitabo kini. Tudluan kamo sa Espiritu Santo kung unsay angay ninyong isulti. Busa, ang inyong itubag dili inyo, kung dili iya sa Espiritu gikan sa inyong amahan. Siya ang musulti pinaagi kaninyo.
Nianang panahon na may mga tao nga muunay pagtugyan sa ilang igsoon aron patyon. May mga amahan nga mopatay sa ilang anak ug may mga anak nga makigbatok sa ilang mga ginikanan ug mopatay kanila. Dumtan kamo sa tanan tungod kay kamo akong sumusunod. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Kung lutuson kamo diha sa kalungsod, pahilayo kamo og adto sa laing lungsod. Kaysa pagkatinuod sa dili pa ninyo malibot ang tanan nga mga lungsod sa Israel. Ako nga anak sa tao mubalik na. Ipadayon ako sa 24. Walay estudyante nga labaw sa iyang maestro. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, igo na sa estudyante nga mahimong sama sa iyang maestro o sa ulipon mahimong sama sa iyang agalon. Kung ako nga nangulo kaninyo gitawag nga Satanas, umsa pa kaha kadautan ang ilang itawag kaninyo nga akong mga sumusunod. So klaro tataw kayo ang instruction ni Jesus. Wala na ilipod-lipod si Jesus Christ sa iyang mga disipulo. Gisultian na ni Jesus ang kaugmaon sa iyahang disipulo. Nga mo gini o sigurado gini nga mahitabo kaninyo kamo nga nagsunod kanako. Kamo nga nag-ila nga akong sumusunod, muni siya ang mahitabo in the future. O si Jesus Christ, wala siya nagpanagpaasa. Kundi iya gayong gitagaan o kining gitawag bitaw nga instruction nga this is it. Dili lang, mura bitaw, ang uban isunod kay naipanalangin, uban pa, but Jesus Christ is actually telling them frankly that this is what is going to happen to you as my disciples. Now, ako ni siyang nag-search ko sa internet na ay mga pipila ko sa PowerPoint. Na ay mga pipila ka mga balik nga updates mahitungod sa ginatawag nga unsay kahimtang sa ato ang Kristohanong pagtuo globally, no? Kay mo ni siya akong okay. Just last year, 2018, dili ta aware ani pero naay may mga agency nga nag-compute, nag-validate unsay kahimtang na sa Kristohanong pagtuo sa tibuok kalibutan. Ayahay kita diri sa Pilipinas pero kung imong tanawon mo ni ay nahitabo. Over 245 million Christians living places where they experience high levels of persecution. Meaning taas kayo nga paglutos. Masimutan lang, mahibawan nga sila Kristohanon. Sigurado gyud ang paglutos. 4,305 Christians killed for their faith last year. Average is adunay 11 ka Kristohanon nga patyon kada adlaw og naga-increase na siya. So kani year na lang ni siya. Sa tibuok kalibutan, 1,847 churches and other Christian buildings attacked. And then 3,150 believers detained without trial, arrested, sentenced, or imprisoned. Tungod lang yun kay nahibawan nga sila sumusunod ni Kristo. Muni ang problema, muni siya ang kahimtang sa Kristohanong pagtuo sa tibuok kalibutan. Dili ta makarelate ani kay tungod kay na-overwhelmed ta sa democracy, freedom of religion diri sa Pilipinas. Pero naay mga ginagmay na mga panagbangi kay tungod nahibawan nga ikaw Kristohanon murag nibalhin na lor kag reliyon pero layo ra kayo siya sa panghitabo sa tibuok kalibutan. Nya recently napukoy nahibawan nga na-trending pod siya sa internet kini si Jared Wilson, an associate pastor of Harvest Christian Fellowship who founded the mental health non-profit Anthem of Hope, died by suicide. So kani nga tao Kristohanon nagtudlo sa pulong sa Ginoo, na po siya gipangsulat nga libro og usa sa iyahag yung advocacy is mental health kanang dili ni siya kanang nay depression ba. Nga kanang depression is
nagyoy mental illness ang tao. O siya mismo iyang giangkon nga nasa'y problema ana. Nya prior sa iyang pag-suicide, nagbaptize pa ni siya, nagbuhat pa ni siya ministry. Pag abot og September 9, iyang gihunusan ang iyang kinabuhi. Pastor nag-alagad sa simbahan, pero dili gyapon ginatawag nga exempted sa kalisod sa kinabuhi. So kung imong tanawon, kumuning panghitabo sa tibuok kalibutan na ay persecution, na pagi personal problem, mga challenges personal nimo nga ginatubang kada adlaw, aduna ba'y kasiguruhan nga kita mulahutay sa ato ang pagtuo? Nga until the end, we will always hold our banner in the name of the Lord Jesus Christ. Busa, yung mga kaigsonan, ako ni siyang tituluhan, kasiguruhan sa paglahutay. God called us to endure. God called us to continue fighting because Christian faith is a journey. Journey ni siya. So kung may kag journey, dili ni siya murag, bakay baklay ka sa parke, murag, there are struggles, there are seasons in life that you will experience. There are persecutions sa tuang pagtuo sa Ginoo, and there are personal challenges that we experience every day. Naagi na siya, di yun na malikayan. Pero unsa may kasiguruhan nato nga mulahutay kita. Saad man gina ni Jesus. Ato ni siyang estudyuhan. No, nga kani nga mga bersikulo hinahimayon nato nga ang Ginoo adunay saad sa matag usa. Number 1, sa verse 1 ingon niya, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo sama sa karnero ngadto sa panon sa lubo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug malumo sa salampati. Now, si Kristo mismo iyang giignan ang iyang mga disciples, ako nga inyong magtutudlo, inyong Ginoo, ipadala ko kamo sama sa karnero. Kung nakakita na mo karnero, usa na siya kamalumo or harmless nga ang mananap, no, nga vulnerable siya sa danger. Wasay defense. Kaning karnero ginagamit sa pagsakripisyo. Okay? So, karnero. So, ginaingnan ni Jesus Christ iyang mga disciples, kamo karnero mo nga akong ipadala sa mga lobo. Now, gusto ni Jesus Christ nga masabtan sa iyang mga disciples, ako nagpadala kaninyo. I am the great shepherd. Ipadala ko kamo. So therefore, naay kaniday misyonhon nga buluhaton. Kaning pagbuhat sa pag-build sa kingdom sa Ginoo diri sa kalibutan. Ibutang sa tong alimpatakan nga kita karnero nga gipadala sa Ginoo. Wa ta gipadala nga maya ruhay nga kinabuhi, wa ta gipadala aron makabaton og daghan uban pang mga butang, but we are sent. We are called by God to build His kingdom, and building His kingdom is not easy because there are oppositions kaning mga lubo. Ako na ato na isgutan niya. Pero unsa may dapat kinaiya sa Kristohanon? Sa diyang ipadala ta, kinanglan, magmaigmat kamo sama sa bitin. Magmaigmat is magbinantayon, be discerning, nga ma-discerning mo nga ilahang mga tactics or ang ilahang mga pamagi, dili na, kabulo ka mulikay. Be discerning, basig, bitiktos kaaway sa imong kinabuhi. So be discerning, dapat naatay kaalam. Okay? Magmaigmat sama sa bitin, ug malumo sama sa salampati. Bot pasabot nga ang atong kinaiya malumo. Kaning salampati symbol of purity, no? Naay atong integridad, ato ang i-guard nga dili ta mahaylo sa kalibutan. So muni dapat ang naa sa tuang mind. Karon muni siya sheep, snake, and dove. Naay mga kinaiya diri nga pwede nato bitbiton sa to ang paghimo sa
misyonhong buluhaton. Now, ang pangutana diri, dari sa ginatawag sa Asian countries, Cambodia, mga nasod nga ginagdili og mga Kristohanon, kung naa sila'y Kristohanon or usa ka tawo nga ilahang masira na isa ka Kristohanon adto nag-share sa gospel, of course, sultian sa gospel. But at the end of the sharing, inalaning ipangutana sa mga tanan nga nagkumpisal nga nagsunod kang Kristo. Muni ang ilang ipangutana. Andam ba ka nga mubiya sa imbalay o mawala ang blessing sa imong amahan? Meaning, ang imong ninaka mapalay, sa likway naka, tungod sa imong pagtuo kang Hesus? Andam ba ka nga mawalaan kag trabaho tungod sa imong pagsunod kang Hesus? Are you willing to go to the village and those who persecute you, og imo silang pasayloon, og imong isanggaw ang gugma ni Hesus? Andam ba ka nga muhatag og halad ngadto sa Ginoo? Andam ba ka nga kastiguhon aron isalikway nimo ang imuhang, or rather than deny your faith? Okay, no? Are you willing to go to prison? Are you willing to die for Jesus? So, prangka nga pangutana, kung ikaw ni sunod kang Hesus, tinuray, andam ba kani? Because naay risgo ni siya sa imuhang kinabuhi, sa imuhang pagsunod kang Hesus. Dili basta-basta. Muna, klaruhon gid nato ni, kay ang uban ni sunod kang Hesus, tungod kay gusto og kanang yahay nga kinabuhi, dili ayahay nga kinabuhi. Pero naay reward nga great, nga gisaad sa Ginoo sa tuwa. And it's more precious than the things that we acquire here on earth. But you have to settle this. Ako mismo, sa ko ang pagpangutana ni, naikasabi to nga, na story ba, nga, nagtawag lugar nga, mura lugar na tinigbasay. Kung matod ako sa senaryo, kung ako sa usa ka lugar, kung naaalog kayo nagtinigbasay, niya akong kauban, believe kay sa ako, uminga kani si pastor, di gini mo dagan ba? Kay kuan gini siya pastor guni. Ako siyang gignan murag delikado. Makatago jud kuan ni. So bot pasabot ani hadlok, no? Ang bot pasabot nga dili sayon. Pero usabay kanami taong naatay assurance nga even though kaning tanan mahitabo, nagyapon tayo assurance nga makalahutay gyapon. Ato na tanan unya. Busa, susiha ang imuhang kinabuhi kung tinuray ang imuhang pagtuo o pagsalig kang Ginoong Hesus. Padayon ta. Now, ingon ni Jesus Christ diri, pamati kamo, ako nagpadala kaninyo sama sa kaniro ngadto sa lubo. Busa kinahanglan magmaigmat kamo sama sa bitin, magmalumo kamo sama sa salampati. Kumo ka buloon sa lubo muning naong. Kung ikaw sa una lubo ka, ikaw mo'y number 1 nga ga-persecute og Christian, karon nga naluwas ka, nahimo kang karniro og dari na po ka ipadalas Ginoo. Mga lubo, mga mabangis nga mananap, nga mutukob, muhanggab, nga mo destroy sa imuhang pagkatao, sa imuhang pagtuos Ginoo. Pero dari sa context, tanaw na to, unsa man ni mga lubo nga gisgutan ni Hesus dari. Dari kay muni siya mga lubo. Pagbantay ka mo kay mga tao, muni siya. Katong lubo, nagrepresento siya mga tao, unya mudakop. Ang mga lubo, muni mga tao nga mudakop, ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan, unsay purpose? Latusod. The same gyapon. Mga lubo gyud. Kamo nila sulod sa ilang sinaguga. Muni mga tao nga dadon kamo atubangan sa mamunuan o sa mga hari, tungod kanako og pinagi nini, makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila og sa dili Hudyo. So there are people
who are thirsty of kaning ginatawag nga blood sa mga Christians. Mga kaigsonan, kung ang North Korea, usa na siya sa pinaka number 1 nung nasod nga gikonsider ang mga Kristohanon terorista. Terrorist. Mura ka, gadalag-dalag, bomba. So kung makadungog, sila nga na dunay Kristohanon, o maskin chismis lang, pangitaon juga. O kung, kanabi taong, ang ilang gobyerno, nag-ingon pagyod nga, kung makapatay mo Kristohanon, or labi nagpastor, or usaba, missionary, tagaan og honor sa government. And then, nayo sa kapastor dadto, nag-share siya, 1,000 ka mga North Koreans, ihang nasiran, sa kapastor nga, nagpakita gayud sa gugmas Ginoo, sa 2016, gikidnap siya sa China, gikunit-kunit iyang lawas, o di nagi sa halos mailhan, pero ang ihang dugo, naghatag o inspiration sa mga Christians. And matod pa, sa source no nga adunay 50,000 ka mga Christians dadto nga naa sa consecration camp nga grabe kaluoy ang kahimtang sa kinabuhi. Nganong ako man ang gisulti? Basig nagtuo ta ba nga kaning persecution panahon ra ni sa ni Jesus o katong mga apostol nga wala naman na karon kay modern na ba ta? Modern na lagi na cellphone, pag persecution, igso na naay persecution. And then, abot lang kasi yung kinabuhi, kung ikaw ba mismo nakaagig persecution, o sa gali, kung Kristo, nailhan na nga Kristohanon ka, di ba? Naay mga pagtamay, nga imong ma-experience, born again, nanapod, no? Naay pagduda, maskin ng imuhang kagulingong pamilya mo, di ba? Malain sa imuha kay murag nilahi na lay ka sa imong pagtuo, wala na ka sa imong pagtuo, to gamay pa ka. Ikson, ang buot pasabot ani dili na ta dapat maningala kung naay paglutos nga mahitabo tungod kay nituo ka kang Kristo. Dili ka murag masyak, inani day ni karon pa ko. Wow. Dili na. Kung dili ibutang sa tong anona nga every time there are persecution. Pasalamat lang yung Ginoo nga wala ni napasar ning sugi bill. Mo na sang sugi bill? Okay? Kanang sugi bill, rights daw na siya sa mga LGBTQ. Lesbian, bayot, LGBT man, lesbian, bisexual, LGBT, transgender, kanang kuyaw na, queer daw na. Kabusa ng queer, di pa siya sure. Any moment now, pwede ko babae, malalaki, matransgender, galibot-libot. Confused, in short. Queer. Pero appeal sila. Kanya, sa Amerika, daghang mga Kristohanon gilutos kay nga naman. Naiusa ka Kristohanon, nindot nga sa gasa sa pag-bake, gasa sa pagkuhan sa cake, na may LGBTQ. Nga, pahimo mi cake, niya, pruslaki. Niya, kaning cake, asa nga design, no, pangkuhan yun ba nga, Kristohanon man siya. So siya, pwede ba nga, inyo kong respetuhan kay, muni ako gituhan, dili yun gusto. Kung sa'yo naitabo, adto nga klase nga business, gidapigan sa hukurte nga nganong dili man ka mag-bake og cake para ani nila. Patay. Close ang business. Nya kung ikaw baker dari, Kristohanon ka, dili bang ka pwede mingon, no LGBTQ allowed, dili mo bake. Kasuhan ka. Nya kami pastor lugar, di man puting tanan alliance, madto dito, pastor, ako ding boyfriend, pastor. Pakasal mi.
patay. Usao na lang ni ron. Di ba? It's alright. Nga imo ming kaslon, kung dili, ikihati ka. Nga akong pamugas. Ang ako rabang nahibawan sa akong kinabuhi, kay wali ra gyud. Namay po, kabro mo kong silhi, kabro, pero, pura, na ang atong bread and butter diya, tabla. So akong point diri is this, kung dili ni mapasaka ron ang sugi bill, sultian ta mo, in the next future, mapasagin O sigurado na gyud kitay mo adya sa ilaha lugar. No dili man mo pasabot nga wala nato sa lagi kugma. We love you, LGBTQ, in the love of Jesus. Pero dili mo pasabot nga muuyo na lang pud ta sa ilahang mga gawi nga mo compromise na pud ta. Kay we love Christ the more. And when you love Christ, you have to choose to follow Christ. And when you follow Christ, na ay friction nga may tabo. And then persecution comes. Are you ready? Kung kana siya, mahitabo in the next future. Pero mga kaigsonan, naay assurance si Kristo nga nung makalahutay kita. Ingon ni Kristo sa iyang mga disciples, kung dadon kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti. Unsaon niyo pagsulti kay inigabot sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. So diri gi-assure ni Jesus Christ kung kamo itaral na nanamo diha sa peligro nga dapit. Ayaw kabalaka kung unsay inyong isulti kay panahon anang panahona in that right moment gyud. Hatagan kamo. Okay? O angay ninyong isulti. Ingon pigod diri kay ang pulong nga inyong unyang isulti dili ninyo kay ang pulong nga inyo niyang isulti, dili inyo, kundi iya sa Espiritu sa Amahan, nga nagsulti pinaagi kaninyo. So mga kaigsunan, unsaon man ni? Ang point ani ni Jesus Christ mo ni, nakita ba nga, gusto ni Jesus Christ nga masabtan sa iyahang mga disciples, nga wala mo gisalikway, uban ko ninyo, diha sa inyuhang pag-antos. Naa ang Holy Spirit nag-uban sa inyo. Wa mo biyais, Ginoo. Panahon sa pagsulay sa inyong pagtuo, ayaw pagunahuna nga ikaw ra usa. Kitang duha uban ta. I'm with you in this very moment. Tubayan ang saan ni Jesus, bisan asa mo muadto hantod sa tumoy sa kalibutan, uban ko ninyo. So therefore, Jesus Christ will give you the grace you need for that moment. Aron ta mo lahutay. So ang kasiguruhan di ay, muna ning tubag, nga manong mo lahutay kita, taliwala sa mga pagsulay, paglutos, uban pa nga mga panghitabo. Because ang grasya ni Ginoong Hesus, magsustinar ka nato sa matag adlaw. Sultian ta mo, nganong hantod karon nituo pakakang Kristo? Nganong hantod karon na pagyapon ang imuhang paglaom kang Kristo taliwala sa mga pagsulay nga imong giagian sa matag adlaw murag dako na kay nga pagsulay. Why nganong naa pamangyapon ka? It is because the grace of the Lord Jesus. Grasya na ni Ginoong Hesus nga hantod karon gatuo pagyapon ka siya ha. Now ang point ani is this. Ngano man nga si Jesucristo muhatag siya og grasya in that very hour. Nganong dili man niya ihatag, Lord, pwede lubos-lubosan na lang, Lord, ka ng grasya, Lord, nga mo sustain sa kuha sa tibuok tuig. Para sigurado na yun. Nganong aya pa man yun ni mo ihatag panahon nga ako nagyong gikinahanglan. Pwede ba i-advance na lang na, Lord? Para, anda na dyan ko. Remember ninyong prayer ni Jesus, gitulo nga prayer ni Jesus? Give us this day our daily bread. Daily bread, dili lang na pagkaon, literal, but grace you need every day. Now, dili lang na siya sa mga pagluto sa applicable, even sa tong personal life. Na ba kay struggle karon? Nga ginatubang, na ba kay sala nga gusto na nimong undangon? Mga bisyo, sama sigarilyo, inom, addiction,
pornography o guban pang mga struggle diha pagka kining ginatawag nga yani pagkasugarol, hugaw o laway nga nahuna, uban pa mga sala nga gusto nimong i-overcome nga dili nakaganahan. Di ba? Nya lami kay mo ampo Lord, pwede tangtanga na gini Lord, nauna. Dili na ko gusto ani nga klase nga sala Lord, pero di ba? Pwede tagain na ko grasya Lord nga pang tibok tuig nga overcome na ginako ni ngano man gyud nga Lord, daily bread. So therefore, ang gusto sa Ginoo nga magsaligta siya daily. So ang sekreto dahil sa kausaban, dili bitaw ta mahimong idealistic nga pwede na jud. Ang sekreto sa kausaban is, Lord, we take one step at a time. Lord, tabangi ko nga karong adlaw, gay ko grasya Ginoo, nga dili ko makasala sa kuwang pulong, nga dili ko makapatad sa latest nga number, Lord, nga daghan na bagyo kay Lord, please. Ano ba? Practical. Lord, tabangi ko nga panahon nga mugunit ko sa kong cellphone. Please, Lord, kung nai mo pop up, tabangi ko, Lord, nga di na ko ma-entertain. Uy. Akong point is, gusto sa Ginoo nga magsalig. You know what? If you pray that prayer sincerely, He will give you the grace you need to overcome it. So, ugma na pod. Ay, ni-survive ko karong adlaw, praise the Lord. Uy, ugma na pod. Tabang, Lord. Uy, ugma na pod. Lord, tabang. Yan naman, daily bread. May mga panahon yun, natubagon yun sa ginato, mga pag-ampo. Pero one time lang, Lord. Kani akong addiction, one time lang, Lord, kuwaan ritso. Nay panahon. Nay mga tao nga gitagaan sa Ginoo, addict sila karon, nga grabe ka addict, pagkaugma, nawala na, murag na usab na, grabe ya, wow! Ikaw na pre, nay pa inana. Pero kasagaran, give us this day our daily bread. Lord, tabang karong adlaw mo survive ko. Ang kulang lang gid nataw kabalo mo. Kulang tag pagtuo. Muna nga every time na ay temptasyon, dali ra kay i-give in because we are not trusting God for the daily bread of grace that He showers upon us. So unsa man namong struggle karon, walay rason nga dili nimo kaya. Kay ang Ginoo mismo nag-ingon, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in your weaknesses. Igo na ang akong grasya nga mo survive ta. Muna, for example, karon na mga tao nga nagsakit. Dili man tanan panahon nga pag usa ka prayer over, pak! Wow! Nilupad. Nilupad ang sakit sa tiyan, cancer nilupad. Ayon na din sa, nagdula na dayon o kuan, basketball ni tumbling na dayon. Nay panahon, inana, but most of the time, give us this day our daily bread, Lord, nga mo survive ko karong adlaw, nga sakit, Lord, heal me, then God will give you grace, then tomorrow na po. The healing is slow. Napoy-uban, waagid gitubag, pero na-smooth nga transition, and there's peace in your heart. That's the daily bread we need in Jesus. Kumusta man? Are you taking your daily bread daily? Or ayara ka mo ka, gutom, Lord, give us this day. Di na ko makaya, Lord, mura grabe na gid kay Lord. Tabang. Dili na, Lord, give us this day our one sack of grace, Lord. Kay mura, di yun daily ni gini siya. Daily bread. Daily bread is enough. Daily grace, mercy of God is enough. The same lang gyapon ni siya no nga mga context. Padayon ni Jesus Christ nga tungod sa imong pagtuo, adunay mga tao, uban ni mga igsuon nga mo against sa imuha. Kabalo ba mo sa Iran, Iraq nga kun mahibaw-an sa usa ka pamilya nga naay Kristohanon sila ha, ang musumbong mismo ang ilahang igsuon ug amahan nga ilahang itugyan ni ilang anak wala na igsuonay, wala na
Ginikananay kung usa ka tawo mahimong Kristohanon. O tinuod yun ni siyang gisulti ni Jesus Christ. No? Dungtan kamo sa tanan tungod kanako. Tama mo diha? Attention please. Dungtan kamo sa tanan tungod kanako kato mga lobo, mga tao diha. Pero tanawa unsay ingon ni Jesus. Aapan maluwas ang mulahutay hantod sa kahatapusan. Agay. Naay pagsulay. Naay kalisod. Pero sigurado gayud nga makalahutay by the grace of God hangtod sa katapusan. Pero katong dili mo lahutay, adili ko dito karnero ni Jesus. Nagpakarnero lang, murag karnero por di day. Pero katong mulahutay, nagpakita sa bunga, sa pagtuo, sa paglahutay, sa pagsalig sa Ginoo, hangtod sa katapusan, maluwas. Adunay ganti, dapit, nga giandam sa Dios, nga walay katapusan, diha sa iyang himaya, o kani siya nga nindot nga saad sa Dios padayon. Pero unsa may gisekreto aron mo lahutay, mo ni siya. Sigurado kita nga makalahutay panahon sa paglutos o pagsulay kay ang grasya ni Hesus kanato mudagayday. Walay kinutubang grasya nga gikinahanglan. Ask the Lord for His grace daily. Walay rason. Don't make excuses. Ay pa yun, di na ako kaya. Nagsaad ng Ginoo, His grace is enough. Daily bread. Come to Jesus, surrender everything to Him. Unsa man ang struggle nato diha, kabalaka, kahadlok, karon, pangayo grasya sa Ginoo, Lord, tabang. Kay ko grasya, Lord, nga ma-overcome na ko ning kahadlok. Kabalaka sa kong kinabuhi, sa future sa kong anak. And God will give you the grace. And then, another grace tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and you will endure every hardship. Let us all stand, let us pray. Salamat, Ginoo, kay ang imuhang pulong dako kayo kahimuan sa amuang kinabuhi. Nga nagsaad jud ka, Lord, nga kami imong ubanan o naghatag ka kanamo kasiguraduhan nga mulahutay kami. Nga dili mi mo give up, mo padayon kami o Dios sa amuang pagsalig, paghigugma kanimo tungod sa imong grasya. Amahan, I pray nga kayo mong katawhan o God sa ilang mga gipangagian karon, Ginoo, nga mga pagsulay sa relasyon, sa iyang bana, sa anak, sa trabaho, sa struggle personal, sa mga sala. Lord, I pray for your daily bread of grace. Sustain us, O God, daily, Lord. And we ask your mercy and grace, O God, to overcome all these struggles, mga pagsulay, even mga paglutos sa muang kinabuhi, that we keep on loving you, honoring you, because you are the God who saves us and loves us, Lord. In Jesus' name, amen.